na ay duha ka importanteng pagtulunan nga atong makuha karon sa atong ebanghelyo ug sa pagbasa. Unsa maning duha para nako kining pag-antos o kining dili magbuwag ang banag asawa. Mao ni siya duha nya connected ning duha. Kung dili gani ka makigbuwag sa imong bana o sa imong asawa, mag-antos gyud ka. Di ba? So kanang tao nga dili mudawat sa pag-antos, dako yung posibilidad maabot yung panahon makigbuwag gyud ka. No. Muna sa unang pagbasa, giingnan ta diri ni Santiago mangyapon nga ang pag-antos di ay maoy atong saman maoy makapabulahan nato basta mag-antos ta. Kay ang mga propeta si Job o hasta si Jesus o si Maria ngano man silang nabulahan, nganong tuan naman sila sa langit, ngano man nga si Jesus nahimo namang King of Kings and Lord of Lords, ngano mang si Maria nahimo namang Queen of Heaven and Earth, nganong si Job nasumpayan mag laing pila to katuig 150 katuig ang iyang edad o nabalik ang iyang mga anak ug ang iyang bahandi tungod kay niantos sila. Kamu kusog ba mo antos? O reklamador? Kanira ba kunong reklamador matud pa diri sa unang pagbasa silutan sa Dios? Ang reklamador ba? Nang kusog ikam bisag unsang klasiha sa reklamo. Kay ang gusto gyud sa Ginoo kanang way reklamo. Mao man na kanang unsa maning suffering or unsa maning sacrifice. Sacrifice means sama ng sacrifice to suffer or to accept pains without single complaint. Mo na sacrifice. Kada bang mudawat ka nga wa gyud bisan usang reklamo, bisan pas imong kasing-kasing o sa imong hunahuna way reklamo. Kay naman sa uban nato di tinuod mo reklamo sa bakba pero ang kasing-kasing ug ang hunahuna sige nagreklamo. Di ba? Karon wa pa mo magreklamo aning nagwali. Sige pamaligyag slat. Wa mo na. Ayo. Digid mo silutas Ginoo pero kanang sige reklamo na mo reklamo sa pari, mo reklamo sa mga leaders, mo reklamo sa bana, mo reklamo sa asawa, mo reklamo sa anak, kana silutanan gid mo ana. Amo na hinumdumi. So congratulations sa mga kusog mo antos. Bisag unsang klasehas pag-antos, pero ang sentro gyud pag-antos kana bitang tumano nimo ang imong saad. Kanang mo antos bitaw kag tuman sa imong saad, heroic kaayo nas tanan. Unsa may saad sa banag asawa inig kasal? Sukad karong adlawa. Unsa tanay isulti? Sunod. Kisay makasumpay. Bisan unsay mahitabo. Kana yung punga. Musugod na ganay kong payaw-yaw ana sa akong kaslon. Mingon ko na, sugod na sa pamakakay. Ilang na yung kusgon kay ako sa ipakusog kay usa ra goy microphone duol na ilang baba dito di lagi nang kusgon itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa kasing-kasing og sa huna-huna sukad karong adlaw bisan unsay mahitabo sa kasakit og sa kalipay sa kahamugaway og sa kapitos sa sakit og sa maayong panglawas hangtod ang kamatayon mubulag kadamo. Kupot-kupot mas kabot ang mga buangon dagkon.
Drama-drama ramadayon kay naam sang kamera magsige man sa picture video totok-totok pa sila labi kita daw. Ang pare gud ladok-ladok laslaway ako kasuwayan nila kasuwayan ni ana. Wa man mi anang sa arang atos madre wa mi musaan bahala kadang madriha kag mamatay kadiha wa mi. Pero kamong na nagbinyo nindot kay mugsaad oy. Mo na kinanindutan. Pero timan sa pagtuman ni ana magantos ka. Si Jesus po ningon mianhi ko aron pagluwas kaninyo mo nang murag ang simbahan ang katawhan mao'y gihimong asawa ni Jesus. Unsa may nahitabo niya? Purting antusa na nabitay sa cross. Pero nireklamo ba si Kristo? Naa ba siya single complaint sa dihang tamparo siya, gilarot iyang bungot, giludan iyang naong, gilatigo siya sa iyang gihigugma. Ang katawhan mo to iyang gihigugma god. Gikulata siya maayo, gipurong-purungag tunok, gihubuan pa, gipapasan pa sa cross, gibitay pa sa cross. Nireklamo sa Jesus? Wala. Si Maria nireklamo. Wa tingali masuwat, basig nireklamo to. Wa gyapon. Ilhan man na nimong moreklamo kay ngano man ang naong mukusmod. Sige, kakita kamo mga asawa, kita mo sa inyong bana nga porting hubuga, mo smile mo o mukusmod. Way labot nang mawa maminyo kay otro man sa mukusog kay mukusmod. Mo bitan ang wa mo maminyo kay pagduol pala sa laki ninyo, di ang kusmod na mamudaan. Di-anticipate naman, nasa nibuang mo na ayaw. Kamo mga asawa din di mo mukusmod. Labaw na mo makakita mo nga ang gikainom sa imong bana purting mubuag short nga gipunayag hapyod-hapyod. Di mo mukusmod. Congratulations sa relax ragnaong. Congratulations. Labi na gyud mo smile, kana bulahan gyud ka. Muna si Maria giingon bulahan ka sa mga babae nga tanan. Nganong nabulahan siya sa babae nga tanan? Kay wa gyud mo kusmod yang naong sa dihang si Jesus gikulatag maayo. Wa gyud. Sa dihang ni budhi si Judas, wa gyud mo kusmod, nihilak lang, pero wa mo kusmod Yang sunod, di mo muyaw-yaw. Di mo muyaw-yaw. Kamu mga ginikanan, dili mo yaw-yawan sa inyong mga anak. Kanang yaw-yaw, reklamo naman sana. Reklamo. Ang pare, di mo yaw-yaw. Inyong sa tang unayo, no? Otro sa ning silutanan. Nya kining tao nga kusog mo antos aron tumanon ang iyang saad, makatandog yung kasing-kasing. Muna si Jesus nakatandog gud siya kasing-kasing. Mao man ni ang kaluwasan. Magsugod man na sa pagkatandog sa kasing-kasing. Conversion ba? Conversion. Gahapon naka-experience kog makatandog, duha ka buok akong na-experience. Ang una ni inianhi dinhi nga nagsungkod. Layo kay silang lugar. Duha dinhi sa Cebu. Nganhi gid sila kay mopalit og slot. Nya mo bisita sa dinhi sa simbahan. Ang iyang tuong tiil kaduhana na fractured. Gulang na sad siya. Pero antos kisya ana lisod og lakaw. Nako hasta no gagtan-aw ko niya ba nako ning anhi gyud aron lang mo palit og slot ni ay mga maik tiil. Ora man kusog man kay moagi diha di man mo kuan. Ana mo ni ang una na kong experience kagahapon wa sa dangtig mga pila ka oras. Diha na sa niari, taga dinhi siya Cebu pero layo ba? Dapit dito south. Mao gihapon. Cancer survivor. Nya karon naka-survive siya sa cancer, kaduha gid siya na treated og cancer. Unya insaad man gid siya nga moadto siya sa dito ba sa Portugal ba? Mo pilgrimage gid siya dito. Nya din-aman niya makaya kay karon vertigo naman sa dangiya. Magsigig siyang kupot anang bangko kay mura muwara lagi. Niingon siyang kaugalingon nga ni ana manggid ka mahal nga birhen
mo anhi na lang nako dinhi i-donate ang ako untang gastuhon ngadto. Mo tong pagsulti niya, anhi na lang ko mo donate Father sa akong gastuhon ako. Salamat intang dako-dako gini kay ako din gikwenta-kwenta o mo pilgrimage ka, mo gasto kag mga 200,000. Dako-dako gini. Nako tingali daan pag yun sa pocket money mga 250,000 ako una-una. Gihatag at chiki man gihoso dogoan. Sus pag-abli nako 520,000. Oh. Sinang anak. Nya galisod og lakaw. Kanang kuan kayo kanang sinukod ba kay matumba lagi siya. Ingon din siya nga lipay kay ko Father nga ni anagid ang mahal nga birhen din. Una, ako na lang siyang sugaton pero pabilin gining akong commitment Father nga kun himuon lang ko sa mahal nga birhen nga mo arang-arang mo adto gyud ko didto. Nakuwalawa dili gid ni ingon nga mahal nga birhen din alang ko mo adto ha nya kanina lang. Napagyapon siya saad nga mo adto gyud siya didto. Kay iya man gyud kuno nang kalipay. Kana bitaw gaantos na taong nagantos nakahatag og dako kay kalipay pare. Mo nang nagtanaw ako ka no. Ug di na ko hapit kalakaw. Moingon pa ba ako? Mo atiman gyapon ko aning parokya. Ana. Labi na gyud paantoson gyud tingali ko. Sigihan ako glibak diri kamong tanan kontra na mo nako. Nganlan ako ninyo bisag unsa na lang mo antos baka gyapon kog alagad no o makig-divorce na ko ninyo. Moingon ko usab pay layok ninyo mga buanga mo diha sa tanan akong nahimo, sa tanan akong pag-antos diha, sa tanan akong kuanyo diha, paningkamot, mo ninyong ibawas nako, magbuwag ta ano, mo na dayoy atong subay-subayon. Kusog mo kay ana, ako nga nagtinaro, nya sigihan ko nimo dagmal nga animala ka, magbuwag ta. Wa ko'y rason sa pagpakigtipo nimo. Sobra na ang akong pag-antos nimong buanga ka. Din ay ato dayo, no? Klaro na mga naong. Ayaw. Kay ang mag-antos na ay kabulahanan nga gihatag ang gitagana ang Ginoo. Ingka nganong anaon man Dios Ginoo kay ang Ginoo maayo ug maluluyon. Kaning duha maayo ug maluluyon tulokibon kay ning pulunga. Kay kanang maayo ihatag sa Ginoo ang nindot para sa muduol kaniya. Kana bang muduol niya ba? Ihatag niya ang maayo. Kanang maluluyon, kanang kaluoy, para gid na sa paglimpyo sa sala. Mabitan ang gitawag nato si Kristo og divine mercy ang iyang gihatag nato. Nganong mercy man, nganong kaluoy man, kay mga makasasala magud ta. Di sa ato pa kung ikaw nagantos nya gahimo sa kanang maayo lang gyapon kag binuhatan sa imong bana or sa imong asawa nga nagpaantos nimo or sa imong mga anak or sa pari nga nagpaantos nimo may lang gyapon kag binuhatan mo palit lang gyapon kag slot. Ang sa may mahitabo mapapas ang tanan nimong sala tungod sa kaluoy sa Ginoo. Nya iya pagyud kang pun-an og pakapin. Ang sa may pakapin kalipay, kalinaw, katagbawan, o kabalaan sa kinabuhi. Mo itong perting lipaya diri sa pa-picture ta. Sino kang dugaya na mong lakaw, gikan dito, padong lagi diri. Dihon-hon akong muabot pag sa ato, tas ato bang ako, ayaw, diri ari na lang. Diyan na lang ko anang kanang primero, diyang puti. Diyan lang ko pa-picture. May ni kay makita sa nga riba, mga stained glass ba kay. Siya kanir bang stained glass pa din, nakadunit sa kuanin. Ako, mao ba? Ipa-picture ta, kita sa ng stained glass. Ang nahuna diya para by buildings luyo himuon da masig mo donate sa ni anay nana ba nga atong halin karon sa MMHD niabot na og 4,470 slots. Hapit na tamo katunga 5,530 na lang. Matod pa sa akong kaila di kani mga lektor siya pa dir hapit nang tunga nako tulo na malansad kaadlaw kay pizza baya bento siya day upat pa dire nako nya i-divide na nimo upat ingon siya tag kuan
Kag 1,100 ka slots kada adlaw. Nako na, istoryahi. Nabag ko'y muhatag. Pero what ta kay baoy? Og naay mo kalit og isyog chiki di ay niya mo palit og mga 5,000 slots, di ba? Lisura. Lisura. May ta lisura sa palandongon. Ano mo naglayo kinas tinuod. Di ba? Makaana ta pero mo lagi na. Depende sa mga tao nga malipayong mo anto sa Ginoo. Kay og dasigon kas Ginoo sa maong buhat. Dako kaayo kag mahimo. Mo to kato last year kaning mahal nga birhen sa Fatima or ang mahal nga birhen Maria. Kon kay ni siya kanang usa ka mapinanggaong inahan. Katubit ang among inahan sa una, magtipig-tipig man to siyag pan. Nya kanang pertinigin namong kanang gihidlaw na gyud maayog pan ba. Nya pertis namong pobriha. Iya ditong ipagawas ang pan. Bahaw na gud pero iya may ipagawas. Pertigin namong lipaya kanang ang iya ba ang kalipay ba sa anak nga magtan-aw bang la na di pan diya. Murtag mas siyagit. Mom sa to last year di ba? Hapit man to di na mahurot. Ana hunongon tanan ni kay segunda patron ta. Mahal nga birhen namang gyapon to. Jesus ning kalit lagdaghan. Nahurot lang dayon ang 11,000 ka slots in few days. Di ba? Kami 5,000 na lang noon di ni mahurot naunsa. Pero dipindi gyapon as Ginoo. Ug di sad mahurot magantos ta, di ba? Bulahan kita ni kay magantos ug mahurot sad atos ang pasalamatan ng Ginoo kay iya man na di man na ako nabitay ning pamisa nako kuan ingon di sa pader muhatag gyud ko aning imong slot nako nga naman kahibaw gyud ko nga imo ra ginang gihatag ngadto sa mahal nga birhen nako di pa San Vicente dili ra mahal nga birhen na sa San Vicente sa kanus am na mahuman imong mga slot pader nako hangtod sa kamatayon. Nagudi ani mahuman ang mga project sa simbahan hangtod sa kamatayon pero para ako wa na dugay nang nahuman kay kada nako dupa kulikta man wa na ko maginhanlag slot para nako pero mamatay ko nya wa mo ikabayad sa lungon pag slot mo bitaw na atay slot ron kay aton taga-as father arang-arang nga lungon tag 40,000 na atay tag 400 ilang na 40,000 400 katag pila na 100 adi day sakto tag G's gani day sakto no 40,000 nya 400 ka slots pila na 100 40 katag 100 per slot ana lagot baratuha lang kuha lagi ng 40,000 nya labi na kay bawo silang ang namatay ang katosang kusog ay maligyag slot Jesus madugangan pa na napa mo'y pangkapi ana na yung gatas ay lang sa kog bilari og dugay anako yung hangyo og mamatay ko kuan lang mga 2 days labing dugay 2 days lang nya ayaw jud ko ipakrimit ang mukrimit nako maimpirno yun. Og makubid ko, nya ingon sila nga, kinahanglan pusta lang kog habol, nya idasok dayon dito sa yuta. Nya tabuni. Di na paano na. Ay lang jud kog ipakrimit-krimit kay kontra man ginana kong krimisyon. Oo na ha. Kay ang akong lawas giisip gini na akong templos Ginoo. Gipahimuslan ginis Ginoo gigamit bisan dili takos. Nya ako na nung ipasunog. Na, di ko bahala ng Ginoo mulataan ni dito lubnganan kay lataonon sa ni kay naong pa lang ani lata naman daan so sige lang pero ay lang yung sunuga inyo ko sunugon ako nang gipanugo ninyo kay basig hapit na ni mamatay no. Pero oy sus kanindot magantos ta bulahan kita sa tanan sige na manindog na ta.